siya lang ang bilog mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanimo. Ang kaluyang mo kuhaon niya, tanang saramo hinuan niya. Doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang bilog mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanimo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanimo. Maluloy siya kanimo. Maluloy siya sa ato kalampasan. Makahimo hindi sa iya
Okay, maayong gabi mga higala among mga suki, mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog mga kasayuran, mga pasidaan o mga pagtulunan nga nagasukad sa balaan nga kasulatan aron makapahimo kanatong andam ni anang haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo na sketasan sa mga langit, nini nga kagabhion o Dios, nagaduol kami kanimo, nagpasalamat kami, nining lain usab nga higayon, nga imong gihatag kanamo, diin among mapamatian ang mga tubag sa pangutana nga among pagahisgutan karong gabi. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo. Aron mao kini mag-abli sa among nahuna, among makasing-kasing, aron ang imong mga pulong amo kini masabtan, makinabuhian namo kini magatudlo kanamo sa pagkinabuhi nga subay sa imong kauboton. Panalangin ni ang tanan nga nagapamati ning taknaa. Kaming tanan usab nga imo kaming manduan nining takna sa gabion. Nining takna mo sang giampo tungod kay nuda kay mga kaanakan o Dios nga ang uban na nag-antos sa mga balatian sa lawas. Ang uban na as mga tambalanan. Hinaot pa nga karong hapuna ang imong balaan na kamot magahikap kanila aron mahibalik ang ilang mga maayong panglawas. Duna say uban nga dunay kasamok di as puloy-anan. Hinaot pa ikaw maghatag o malinawon nga pagkinabuhi. Dunay uban nga dunay problema mahitungod sa financial. Hinaot pa nga imo sangkapan sa mga pagpanginahanglan o Dios. Daghang salamat nga ikaw paminaw sa mga pag-ampo karong gabhiuna kintan among gisalig madawat. Sa ngalan ni Ginusos nga manluwas. Amen. Okay, mayong gabi sa tanan nato nga mga viewers, atong tanan nga mga followers sa ato nga program kutob sa nagtan-aw karon, mga kigilaan nato nga ni as Visayas, sa Luzon o ni Atuas Mindanao. Kamong tanan, welcome sa ato nga programa karong gabi. O sa tanan sa nato nga mga viewers karon sa tibuok nga kalibutan, asa mong dapitan ining panahona karon o niya nanood mo sa atong program. Kinasing-kasing munako higalang nga gina-welcome karong gabiuna sa pagpakiguban ining tulumanon sa Jesus is our hope. Nya makahimo mo sa makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe, no? Diri sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Kay karong taod-taod ato nang basahon ang inyong mga importante nga mga messages. Namoy mga greetings ba kaha o naba mo'y mga pangutana mahitungod sa pulong si Ginoo. I-send na diri higala. Diri lang i-diretso og send sa ako nga number or pwede diri sa ato nga messenger o din sa atong comment section sa ato nga Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Wa pagyud kaabot diri si Brother John, so ayalong usamo og naamoy mga importanteng mga messages. Diri na lang idritso og send mga higala sa kuha kay base og di to makaari wa ra bagisad wa sad siya mag text, no? Base og nadilatar lang to kay magpahibaw mo na siya og dili siya makaari. So, magid siya maka-send og message. So, may posibilidad ba siya og nadilataran siya na ay gilangayan sa dalan. Okay, dili lang i-ditso og send sa ako nga number or sa ako nga messenger or dili sa comment section kay gala. Panahon na nga ato nang sugdan pagbasa ang nakita nato dinhi sa screen. Okay, niya ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. So, mayong gabi nyo diha mga sir, no? Atong mabtikon nga CEO, niya ato nga mabtikon sa nga station manager. So, maayong gabi inyong tanan diha
O niya sa ato usad nga mga suki nga nagpaminawan sa Jesus is our hope diha sa Riverside FM Cebu. So kutob sa naminaw diha karon, maayong gabi o gi-welcome mo na ko higala nito tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ingon siya ni maayong gabi. So good evening. Niyasad si Sister Lynn Briguli. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. O happy Sabbath amping mo kanunay sa inyong biyahe. God bless. So salamat kayo Sister Lynn Briguli. Thank you. O niya po si Dong Bob Ritoya. Happy Sabbath Dong Libby o Dong John. I'm happy watching from Tuburan, Cebu. So, mayong gabi ni mo, Dong Bob. May isang gabi sa imong tuwag family o happy Sabbath ninyong tanan. O niya po si Brother Jerry na Ilon. Mayong gabi ni Brother Jerry. O niya, salamat sa paglab o pagpray sa ato nga programa. O niya ato sa nakita ni si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John o sa tanang brothers and sisters. Happy Sabbath sa tanan. So, happy Sabbath also Sister Ginaline Lumuntad. O niya po si Brother Ronelo Itang. Mayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. Malipayong adlaw nga ipagpahulay sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless o maayong gabi. So maayong gabi ni Brother Ronelo. O niya happy Sabbath nimo. Niya may isang gabi sa imong family diri sa Bugo City. O niya sad si Brother Jojo Kaayon. Mayong gabi sa tanan. Happy Sabbath watching in Mandawi. So may gabi ni Brother Jojo. So wala ka mauli ron diri sa Kinawahan. Okay niya sad si Brother Moises Alex Liaban. Happy Sabbath, Brad. Salamat po, Brad Alex, sa paglab o pagpray. Niya sad si Sister Belinda Aluhira Tirana. So thank you po sa pag-pray o paglab sa ato nga program. Niya ato sa nakita si Edward Jenner Reyes. Happy Sabbath sa tanan. God bless. Kanya sad si Gladime Ace Bragas. May gabi ni mo, Sister Gladime. Mayong gabi and happy Sabbath. So happy Sabbath also Sister Gladime. Niya po si Sister Lynn of Korea. Happy Sabbath diha ninyo kuya. So happy Sabbath also Sister Lynn o sa iyong family. Niya sa ito nakita si Nova Jane Estrada Ihara. Kanya ang iyang mensahe. Good evening Kuya John o Kuya Libby. Happy Sabbath. So happy Sabbath also Sister Nova Jane Estrada Ihara. Okay, pwede kaya po makapadangat higala og mga messages karon taon-taon ato nga basahon. Ari usa ta sa ako nga messenger mga higala. Ato nin tanawon tungod kay ubay-ubay sa ni dinhing naglantaw, no? Kini si Dong Bob Ritoya ni si Nike Sumalinog. Niya asad si Sister Henley Ibo. Brother Edward Jenarias. Niya asad si okay, ato nin tanawon ning uban. Niya si Ninfa Villacasten. So good evening Sister Ninfa sa Cadiz City. Niya po si Ma'am Rohama Filipo. So thank you kayo Ma'am Rohama sa pagtanaw, pag-view sa ato nga programa. Niya po si Sister Vina Kustan Kamay. So good evening ni mo Sister Vina. So thank you kayo sa pagtanaw,
sa atong programa. Niya po si Sarah Katampatan. Good evening, Sister Sarah. Niya po si G, no, or J. Marie Kalapuan. So, good evening, Sister J. Marie. Welcome sa atong programa. Niya po si Scout Ranger Senior. So, good evening ni Sir Sagani Aratsia. Niya po si Jojo Kaayon. Niya ito po nakita si Lovely El Osorio. Niya Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby. O happy Sabbath. So, good evening, Sister Ginaline. Niya po si Sister Phoebe Pasyol. So, good evening, Sister Phoebe. Niya ito po nakita si okay. Ato ning tanaw uban nga mga nagtanaw karon. Niya po ito makigsunan gikan sa Mabuli, no, sila Sister Ella. O niya mga kaduwan church members sad nakiguban sad karon nga gabi. So may gabi no sa atong mga kaigsunan diha sa Kadwawan nga nagtan-aw karon sa ato nga program. Niya ato pagintanaw ning uban niya po Brother Rufino Moreno. Thanks pag-send Bro Libby. Niya po si Ma'am Lisel Pilayo Baldosa. So, may gabi ni Ma'am. Happy Sabbath. Yang minsay, happy blessed Sabbath Pads, Kuya Libby. So, happy Sabbath also, Ma'am. Amping dia sa Singapore. Niya po si Jenny Rama Fermin. Nakiguban sa nato. Niya po si Rolls Soto Tams. Niya po si Sister Elpidia Coro. Mayong gabi ini mo, Brother Libby. Ikaw rang usa di ay og happy Sabbath sa tanang naminaw sa maong programa sa Jesus is Our Hope. So happy Sabbath also, Sister Elpidia Coro. So nagbinugtong ko ron diri tungod kay wa pa man nakaabot ang ato nga partner. Wa man sad siya naka-text, no? Kalabanan mag-text man na, mag-chat man na. Pero karon wala siya makapadala og message. Kanigong magbiyahe gud ta. Di man usay matag na atong pagbiyahe. Kay usay mahiyo santas ligid. Malangay ta. Usay na ay kay istorya nga di gyud mayong putlon sad. Base og karong taod-taod maabot si Brother John dere. Kay taas-taas man ang oras, no? Okay, ato ning balikan sa pagtan-aw mahigala ang mga mensaheng ato nakita dinhi. Niya si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath. God bless you everyone. Good evening. So, happy Sabbath also, Sister Alma Mahait. Niya po si Brother Remy Sigarino. Happy Sabbath sa tanan. God bless. So, God bless also paririmi o nimad sa mayong gabi inyong tanan diha, no? Mas Florida. Tanan nga taga Tambungon nga naminaw karon. Niya po si Sister Christy Layon. So, good evening ni Sister Christy. Good evening ni Brother Pipi. Sa tanan diha nga mga Layon family. Brother Noli, ayang family. Tanan na lang kayo diha, no? Mga Kabatanya family, mga Larga, mga Likigan family, tanan diha sa Argawanon, o tanan taga Sanrem karong nagtan-aw sa programa. Ato nga gina-welcome o niya. Ato ni nga tanawon makadiyot higala ang pikas nga screen. Ato ni nga tagdon kini atong mga kahigalaan nga nag-send og heart, ang uban nag-love sa ato nga program, uban nag-like. Arita sa nag-send og heart mga higala. Niya si Sister Lynn of Keria, Linabog, Monchadora Nas. Niya po si Ronaldo Bragat, Jerry Nailon. Niya si Chene Doktora Langido 5. Edward Genereyes, Ronilo Itang, Welski, ML, Jojo Kaayon, Belinda Lohira Tirana, Alma Mahait, ni Apos Florida Amori Sigarino, Pascualita Calusor, Juni Flores Andilab.
Luel Nodalo Estrera, Lilian Santing, Maki Kuro, niya po si Brother Jedel Peritos, G. Merced, Eric Sinoy. So good evening nimo Brother Rex, no, yung family. Niya po si Nova Jen Estrada Ihara, Phoebe Pasiol, Vladimir Bragas, Leslie Van Elosorio, Ayan Kevin Dorotan, Lovely Elosorio, Lynn Breguli, asas Lovely Alburo, o Danny Boy Chow Olyamot. Okay, muna nag-send og heart mga higala o niya dirita sa mga nag-like sa ato nga program ato ning tagdon. Niya si Brother Eleuterio Lagarisa, Vidal Likigan, Gregorio John Toling Pikit Jr., Alvin Risoor, Shirley Fuentes Alcontin, Rol Soto Tams, Roby Bachancela, Aniceto Priscilias, o niya po si Danny V. Cuenco. Okay, muni ato mga nakita mga higala nga mga nag-like, ang uban nag-love sa ato nga program. Makahimog po mo sa pag-send og mga messages higala kay karon taod-taod atong basahon ang inyong mga mensahe. Niyasad si Abner Dualio o si Jimar Kulis Gabaton. So, nakikuban sad sa ato nga program. Okay, kung naamoy mga pangutana diya, so mahimong inyong isend na diri. Ani ato sa nakita dinhi si Sister Pascualita Calosor. Good evening mga brad. Happy Sabbath sa tanan nga nag-view. So happy Sabbath also Sister Kwaling. O ang Dios sad maga panalangin kaninyo diha no sa diha sa inyong church. Okay? Mo adto na tahigala sa pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karon. Niya pa di ay si Brother Norlan Pagal. Good evening Brad Lib og happy Sabbath. Basin to ato si Bro John sa service sa patay kay didto manto gabi okay pila ka gabi nga adto sa didto nya murag tamde nasmayas abot asa na ang patay iyang atuon. So wala hibaw basi og tuato pero mag-message na diri og di siya makaari. Pero karon wala siya makaari. Kung siya kay hinungdan mga higala. Okay. Muadto na ta sa pangutana. Nya atangin yung higala ang pangutana nga ato nga tagdon na gani mo'y dugang ikatubag diha. So padala din mo diri og mga tampo, no? Mga dugang tubag. Kanindot biya na nga ay sharing ba? O by ideas. Na ay mga huna-huna gikan ninyo. Nindot man na nga makatabang sad mo og pagpasabot ni adtong nangutana. Indulhensya po ni Ginoo nga makahatag mo og tin-aw nga pagpasabot nga tunila. So kung naama mo yung mga dugang tubag diha, so ato nang paabuton o niya ato nang basahon mga higala aron makapaminaw sad ang nangutana kay dira baya usa ka tawo ang dunay pangutana ingon ana daghang naminaw nga amgid-amgid ang ilang pangutana unya pinagi sa ilang pagpamati unya dugang tubag ninyo matinawan sila so idulhensya nato na ang atos Ginoo. Okay, ako na ning basahon na ang pangutana na ako'y ipangutana. Maluwas ba mo anang inyong Sabado? Uy, Sabado na po. Maluwas ba mo anang inyong Sabado nga ang Dios patay man anang adlaw? Ang amo klaro kaing luwas kay buhay ang Dios anang adlawng Domingo. Salamat. Okay, muna pangutana higala nga gipadangat din nga ato nga tubagon. Ingon siya nga
maluwas ba kuno, maluwas ba mo anang inyong Sabado? Okay, yung obserbaran nga, Sabado manggod ang nabatasan sa mga Seventh-day Adventist pag-adto og simbahan o maghiusa sa pagsimba pagkadlawng Sabado. So, ang iyang pangutana yung sa dinhi nga, maluwas ba mo anang inyong Sabado? Ang rason niya nga, ang Dios kuno anang adlaw patay man. Patay kuno ang Dios niya anang adlawng Sabado. Iyang buot pasabot nga, di maluwas kay patay ang Dios anang adlawng Sabado. Nag-base magudi siya katubang Paskos kasakit ba atong pagkamatay sa itong Ginoo. Atong ikundigbasa yung siya nga, ang amo, so na siya comparison, siyang amo klaro kayang luwas, klaro ko na kayang maluwas ang ilang apundok nga naman yung siya, kay buhay ang Dios ana, buhi ang Dios ni anang pagkaadlawng Domingo. Nabanhaw ba ang Dios anang adlawng Domingo? Siya nga, siguro yung maluwas ang amo, siguro yung maluwas kaya nga mo buhi ang Dios, kay mo may pagkabanhaw sa adlawng Domingo, buhi ang Dios niya ng adlaw. So gipasali iyang sabtan nga sigurado yung luwas. Okay karon, ato ning tagsa-tagsaon. So higala kung namoy mga dugang tubag, ginahinay na mo og message kay atong basahon ang inyong tampo. Okay, ato ning anam-anamon, maluwas ba mo anang inyong Sabado? Ang Sabado higala din na mo'y atong manuluwas. Ang inatong hibawan, way laing manuluwas. Dili ang Sabado manluwas, dili ang Domingo manluwas. Unsa pa dia dili maluwas kung dili si Kristo ra gyud. Kay kung imong tanawong buhat 4 bersikulo 12, walay lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit aron ang tao maluwas. Si Ginoong Hesus ra gyud. Aboy no ator ganing basahon para nga maklaro gyud mga higala ang pagkahanay sa pagkasulti sa buhat 4 anya bersikulo 12. Kung namoy Biblia diha, mahimo nga inyo sang tanawon para nga makita po ninyo ang ginalitok diha nga verse sa buhat kapitulo 4 anya bersikulo 12. Okay, akong basaw na. Muni atong mabasa na iyon din. 12. Og walay kaluwasan, pinaagi kang bisan kinsa pangalain. Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Way lain nga ngalan nga gihatag parang maluwas ta, si Ginoong Hesukristo. Kay panahon nga si Birhen Maria nagsabak kang Ginoong Hesus, sa diha nga nagunahuna ang iyang pamanhunon si Joseph nga sa hilom iya untang biyaan ang iyang pangasawunon kay wa siya makahilabot, pero natingala siya nga nag-anam og dako ang tiya ni Mary. Pero anang gabi giduaw siya sa manulunda sa Ginoo. Pinaagi sa usa ka damgo og pananahon. Giinan siya sa Mateo 1:21 nga Jose, anak ni David. Ayaw pagduha-duha sa pagpangasawa kang Maria. Kay ang iyang gisamkon lalang sa Espiritu Santo. Ug kun matao ang bata, imo kanang paganganlan og Hesus, kay siya ang manluluwas sa mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Tiyan mo na, klaro ha? Ang meaning sa ngalan ni Jesus, Savior, manluluwas. Ingon si San Lucas yung surat sa buhat 4:12, way lain nga ngalan
dinhi sa silong sa langit nga gikahatag para sa mga tao aron ta maluwas si Ginoong Hesus rayon. So ang Sabado di naman luwas, ang Domingo di naman luwas, kung sa pangdoktrina di naman luwas, ang atong manuluwas maora gyud si Ginoong Hesukristo. So dapat ato nang tuhuan, dawaton tana nga si Kristo mo'y bugtong nga manuluwas. Nya dawaton tana uban sa pagtuo mahigala, uban sa pagtuo. Aron ta maluwas, dawaton tana mo nang giingon diya nga sa Efeso 2:8, kay pinaagi sa grasya, kay si Kristo man na ang grasya, ang kaluoy nga gipadala nga sa kalibutan parang maluwas ta. Aniya, gayon tong basa, kay pinaagi sa grasya, kamo na nga luwas tungod sa inyong pagtuo. Okay. Maluwas ta pinaagi sa atong pagtuo. Kay gwapo tayo pagtuo higala, di po ta magrasyahan. Kay ang magrasyahan, makadawat sa grasya, kadto mga tao nga adunay pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. O nagingon ang 3:16 sa Juan, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga musalig kaniya or mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So nagpasabot nga luwas pinaagi ra gyud kang Kristo tungod sa paghigugma sa Dios sa mga tao nga nahulog sa sala. Ang iyang bugtong anak iyang gipadala nganis kalibutan og ang mission ni Jesus kay maluwas man siya mao ang pagluwas sa tao gikan sa kaulipnan sa sala. Savior si Jesus Christ mahigala. Dili ang Sabado maoy manuluwas. Ang Sabado adlaw lang na nga igpapahulay nga gisugo kanato sa atong Dios. Ang atong Dios mo'y nagsugo ni ana higala. Nabatay mabasa nga ang Dios sa langit nagsugo ana. O daghang kay mga verses mabasa mga higala oy. Nga ang Dios mo nagsugo sa palitan sa napulo ka sugo. Genesis sa Exodo 20 8-11 gaingon ang Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Utos na, sugo na, ikaupat ka ng sugo sa napulo kasugo mahigala. Ang ikaupat nga sugo kanang pulong remember, hinumduman mo. Remember the Sabbath day to keep it holy. Nagpasabot nga di nato kalimtan ang adlaw ng Sabado aron ta makabalaan kay usay makalimot ta tuatas trabaho wa ta kabalaan na ng adlaw. Ang Dios nagsugo ingon siya, hinumdumi nga santuson mo, kanang santuson balaanon ba, hinumdumi nga balaanon mo ang adlaw nga Sabado kon pahulay. O niya ingon ang versikulo 9, sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhata yung buluhaton sa tupagikan sa Domingo kutob sa Bernes. Apan sa ikapito ka adlaw, mao kini usa ka adlaw nga igpapahulay alang sa imong Dios, nining adlaw dili ka magbuhat. Sugo na sa Ginoo mga higala. Sugo na sa Ginoo. Pero dili na mo'y atong manluluwas. Nga naman, kay ang sugo, dili na mo pasaylo sa atong masala. Kay ang taong maluwas sigala, kitantanan nakasala mga ita, sumala sa Roma 5:12 o sa Roma 3:23, nakasala man dang tanan, kanya, di kita maluwas.
kung dili ta muduol kang Ginoos. Dili ta mangayo og pasaylo sa atong masala. Nagpasabot nga ang mga taong maluwas, pinasaylo ang ilang mga sala. Di ko makaadtog langit, kung dili mapasaylo ang akong sala. Unsay akong buhaton kung mapasaylo akong sala? Akong ikumpisal ngadto sa Dios. Sa unang Juan 1:9, atong ikumpisal o isugid atong sala ngadto sa Dios. Kaya ang Dios mo pasaylo sa atong mga sala. So ang taong luwason, kinahanglan ang tawhana magasugid siyang mga sala og mangayo sa Dios og kapasayloan sa iyang mga sala. Kinsa man ang buhat? Buhat na ni Kristo, dili na buhat sa balaod, mga higala. Kay kanang sugo, matod pa sa Santiago 1, samara na sa usa ka samin, mga higala. Ari kas Roma sab, gilarawan sama na sa kasamin. Ingon niya nga, therefore by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. Nara diha ang gisgutan, mga higala. Therefore by the deeds of the law, pinaagi sa buhat sa kasuguan. Walay tao nga gihimong matarong sa pananaw sa Dios. Kay pinaagi sa kasuguan, nahiabot ang paghibalo sala. So nagisgot higala og buhat. Dili buhat o dili trabaho sa balaod ang pagpasaylo sa sala sa tao aron siya mahimong matarong, aron siya maluwas. Dili na niya trabaho. O sa may buhat is balaod. Ato nabasa kay pinaagi sa sugo, nahiabot ang paghibalo sala. So muna'y buhat sa balaod. Dili ta kahibawog sa kunwa pa'y balaod. Ang sugo muni nagpahibaw nato din tandapita na kasa, mga higala. Kay ang sugo sama na sa samin. Ang samin magbuling kong naong. Dili trabaho samin nga pagkuwas buling sung naong. Bisag sao pa na ako nagbagnos sa akong naong. Di gina kakhimog kuha ang samin. Igo lang na nagpahibaw kundiin dapita ang buling sa atong naong. Muna'y trabaho sa samin. Mausa na trabaho sa sugo. Ang sugo, igo lang na siya nagpakita kundiin tan dapita nakasa. Aron ta maghinulsol sa atong mga sala. Igo lang nagpakita sama sa amin. Unyag makasa ako, ibaw ko nga, Allah, nakapangawat ko. Uy, naamanas na po kasugo nga dili ka mangawat. Unya sa imong buhaton, mato ka sa balaod, sugo, pasaylo ako, nakasa ako. Di gina ka hatag o pasaylo ang sugo nato. Ang sugo, may ngulay, uy, di na akong trabaho. Trabaho na sa tag-iya nako ang akong trabaho. Igo lang yun ko, nagpahibaw sa imong, di ka dapita, nakasa. Makasa, gani ka, adto ka kang Kristo, sa to pa ang balaod, mo ni magtudlo kanato paingon kang Kristo. Munang sa Galatia 3:23, 3:24, nagisgot niya nga, kay ang sugo mo'y atong mag-aagak, magtatagad, mag-agak kanato, paingon kang Kristo, aron ta pagamatarungon, pinaagi sa pagtuo. So, ang balaod, mga higala, di na kapasalo sa sala, pero igo na magtudlo, may ingon balaod nga, oy adto kang Kristo o. Kay muna'y trabaho niya ang pagpasaylos mga sala. Kay ang ako sang trabaho, mayong kasuguan, igo lang ko nagpahibaw nimo kundiin kan dapita na kasala. Ingon sa dan ang adlaw pahulay. Kay ikapat man ang sugo sa napulo kasugo. Ang trabaho sa sugo, sa ikapat nga sugo, igol na nagpahibaw na to. Naglapas batas ikaapat nga sugo or wala ba? Nagtuman ko siyam pero gilapas na kong usa. Sa gyapon higala. Kay sa Santiago 1,
Ka Santiago 2 versikulo 10, ang bisan kinsa nga tao nga maglapas siyag usa kabahin sa kasuguan samara nga iyang gilapas ang tanan. Samara gilapas ang tanan. Munang sa Santiago 2:10, maglapas tag usa samara lapas ang tanan. So ang atong buhaton kay makalapas man da kalapas ta aw mangayo tag pasaylo sa sala. Kay ang buhat sa pagpasaylo sa tong sala dili buhat sa sugo kundi buhat ni Kristo. Huwan sa diha nga gipasaylo natong sala pinaagi sa pagpanugid nato sa atong sala ngadto kang Kristo, nadawat nato ang kapasayloan sa atong sala. Unsa ba atong buhaton? Sama na sa gisulti ni Ginusos ngadto sa babae. Kadtong mananapaw si Maria Magdalena, human pasayloan ni Ginusos sa iyang mga sala, giingnan siya, babay, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usap. So, ingon sa na atong buhaton ni Gala, human na to nadawat ang kapasayloan sa atong sala, sa atong paglapas sa sugo, ang tambag sa Ginoo, lumakaw ka og ayaw na pagpakasa pag-usab. Sa ato pa magmatinumanon na ang tao sa kasuguan para nato ng tanan nga mensahe nga ang balaod kun aton supakon makasa magitana kay muna atong mabasa sa unang Juan 3 versikulo 4. Ang mabasa nato diha kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo sala mga higala. Sala ang paglapas sa sugo. Onya nahimo kong makasasala sa dihang gilapas nako ang balaod. Pero na may nagarantiya si Ginusos nga once nga tong isugid kaniya ang atong mga sala, matupas ng Juan 1:9, kung isugid nato sa Dios atong mga sala, tumano niya ang saad, pasayloon niya ang atong tanan nga mga sala, og hinloan niya ang atong tanang pagkadaotan. Pasayloon si Ginoo higala. So maluwas na ta. So dili ang Sabado mo'y muluwas na to. Si Kristo mo'y muluwas. Nay punto siyang gisgutan din nga patay kuno ang Dios ni anang adlaw Sabado. Mutuo ba mo ano mamatay ang Dios higala? Matod pa San Pablo sa Timoteo ang sulat, ang Dios dili mamatay. Kinsa man itong namatay mga higala katong gilansang sa cross. Dili to ang Dios mga higala, ito nga si Kristo nga Dios may gilansang. Ang gilansang ang pagkatao ni Kristo. Nga naman kay nagpakatao siya didto sa sabakan ni Birhen Maria. Ang Dios nagpakatao mo nang gingon sa Roma 9:5. Na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Iklaro na. Atong nabasa na tao si Kristo nga mao ang Dios. Sawa pa siya mataon sa siya? Mao ang Dios. Na tao si Kristo nga mao ang Dios. Si Kristo di ay Dios nga nagpakatao. Buti pa sabot, wa pa siya nagpakatao, diha na siyang daan. Daghang mga verse nagsuportar ana nga diha nang daan si Kristo sa wa pa siya matao ning kalibutan. Sa 17:5 sa Juan, gaingon si Ginusos, Amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko uban gayud kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipadayag ni Kristo nga diha na siyang daan sa wa pa buhata ang kalibutan. Kanaingon nagingon siya, pasidunggi ako Amahan ni anang kadungganan nga gihuptan ko uban gayud kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Uban gayud si Kristo higala sa iyang Amahan
sa wa pa buhata ang kalibutan. O niya, diha na siya daan. Nga naman, kay mismo ang amahan nagsulti siyang anak sa Hebreanon 1:8 ug 10. Ang 8 nag-ingon ng amahan, "You are God." Gingnan niyang anak, "You are God." Ikaw Diyos. O nagbasaw ni mo 8, ni padayon ang amahan sa pagsulti siyang anak. Ikaw, Ginoo, mao ang nagmugna sa kalangitan ug ang yuta buhat usab sa imong makamot. Gipadayag samahan nga si Kristo mao ang nagmugna, nagbuhat sa langit ug sa yuta, mga higala. O nigari ka sa Colosas 1:16, gisgutan niya nga si Kristo Dios, mga higala, nga nagbuhat sa tanang mga butang, makita o dili makita, ang tanan gibuhat ni Kristo. So diha niyo makita nga si Kristo maglalalang, wa pa siya na tao, diha sa siyandaan, mga higala. O niya, ang namatay dili ang iyang pagka-Diyos, kundili ang iyang pagkatao. Kay ang Dios di mamatay. Moto'y hinungdan nga si Ginusos ning tuaw dito sa cross, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kay kung dili siya biyaan, dili mamatay ang iyang pagkatao. So klaro higala nga kining giingon nimo nga patay ang inyong Dios ni anang adlaw. Correction lang, ang Dios dili mamatay. Ang namatay ang pagkatao ni Kristo, higala. Ang Dios buhi sa tanang panahon. Buhi sa panahon. Buti mo ipasabot nga walay Dios nga nagkontrol anang adlaw Sabado. Walay Dios sa hunong hangin. Wa na'y operasyon ng Sabado. Muna nga atong i-correction ng puntuha nga dili ang Dios mo namatay ang iyang pagkatao, higala. O niya, gisgutan nimo sa imong text. Nagingon siya din nga, kami siguro gining maluwas. Kay nabanhaw man ang Ginoo ng pagkadomingo. Wa pa siya mabasa diya nga ang Domingo maluwas. Wa siya mabasa sa Biblia. Tungod kay nabanhaw ang Ginoo adlaw Domingo. Wa gito'y mabasa nga nagsugo ang Dios, Domingo na ang inyong adlaw igpapahulay. Nabatay mabasa ana nga nagsulti ang Ginoo Dios Biblia na Domingo na ang igpapahulay tungod kay nabanhaw Ginoo adlaw Domingo. Wa gid sa tay mabasa. Iya lang ang argumento lang na nila ba? Kaya aron makapag og rason magsuport sa Biblia. Way sugo, oy! Klaro des Biblia, ang Dios nagsugo adlaw Sabado. Pero adlaw Domingo na ay sugo ang Ginoo sa adlaw Domingo. Ingon siya, unom ka adlaw magbuhat ka, buhata ang iyong buluhaton. So part man na sa unom ka adlaw ang Domingo, sunay sugo ang Ginoo. Ang sugos Ginoo, magtrabaho ta niya ng adlaw. Sunday to Friday, mga higala. Ang ikapitong adlaw kanang gipangayo sa Ginoo siya, ako ng adlaw. Ako'y magbuot niya ng adlaw. Unsay inyong himon, ayaw mong trabaho niya ng adlaw. Simba mo na ako ng adlaw. Ingos Ginoo. O niya, mag-ingon ta nga siguradong maluwas diri. Ato lagi nang una-huna, mga higala. O niya, ato gisalik ko sa Sabado. Naglapas ta, mabot basabot nga ang balinapason maluwas. O sa makay gisultis Biblia. Paminaw ko basahon na ni ay Catholic Bible at basahon. Sa unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 10. Ato dito na 10. Naigo din hinga ang kawatan o hakog, mga palahubog, tigbutang-butang, mga malapason sa balaod sa Dios, dili makasulod
sa ginharian sa Dios. Kining last portion ato nabasa, ingon dinhi nga malapason sa balaod sa Dios, dili makasulod sa ginharian sa Dios. Klaro na basa ang Biblia, unang Korinto 6 versikulo 10, pwedeng sugdo ni Mos 9. Gisulti na gila, malinapason sa balaod sa Dios, dili pasudlon sa ginharian sa langit. Sa ato pa di ay Brad nga nangutana, kay pulong maginis Ginoo namis Biblia, nagsultin Biblia nga malinapason, di pasudlon dito. Unsa may atong buhaton karon? Kay mamani kamatuoran ba ya? Kay kaduhang Timoteo 3:16 ug buhat 17:17 higala ang pulong sa Dios kamatuoran ni nga magtudlo nato paingos kaluwasan. So ang gitudlo sa Biblia nga mao ang kamatuoran. Walay tao nga malapason nga pasudlon sa ginharian sa langit. Nano, kung mao nang kalakiha, kinahanglan day muundang taglapas. Manang atong higala nga naminaw karon. Wa magid mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga Domingo na igpapahulay. Sabado man ang sugos Ginoo. Hinahinay na tagkapay-kapay sa pagsagop ni anang sugo sa Ginoo nga nas Biblia. Tinudi na manluluwas na to. Si Kristo ang manluluwas, pero ang luwason ni Kristo dili ang masinupakon, ang matinumanon sa kasuguan may gala. Nagatuo ka kaniya o niya nagtuman po kaniya. Mag-uban gina, tuo ka, nagtuman. Muna'y luwasonon si Ginoo. Kaya di mo na pwede nga nagtuo ka o niya bungkago ni mo ang sugo. Kaysa Roma 3:31, nag-inguman San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Wala gayod, hinunua, atong ipabarog ang kasuguan. So dili pwede nga atong lapason ang sugo, ipabarog nato ang balaod si Ginoo. So ni akong bagbasahon nga mga tampo, mga higala. Okay, niya ato ning tanawon, niya si Elisa Vilastiki. Happiest Sabbath to all of us. Niya po si Brother Nolan Pagal, higalang texter, pagtuon gyud sa Bible, kay kaming SDA dili mi maluwas ana apan si Ginoong Hesus, Hesus Kristo ang manluluwas, pero ang katawhan sa Dios base sa balaan na kasulatan kay nag-ingon sa Ezekiel 20:20, 22 ug 23, basaha higala og palandunga. Okay na, bersikulo gihatag ni Brother Nolan, so palihog basaha na. Kanya niya po si Glover Sayod, salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Gino Arcabal, ang Sabado, Brother Texter, gibuhat ka na sa Ginoo alang sa tao, o ang mutuman ana, muila sa kasuguan nga gihatag usab si Ginoo nga kun atong tumanon ang Sabado, tumanon usab nato ang napulo kasugo o kanang adlaw maoy ilhanan sa katawhan sa Dios. Sa Ezekiel 20, kung ikaw dili mutuman sa sugos Ginoo aw dili kakatawhan sa Ginoo. Niya po si Brother Music Alice Laban, dili makaluwas ang Sabado, ang makaluwas si Kristo lang, ang agalon bisan pang adlaw Sabado. Sa Marcos 2:27-28, si Kristo wala mamatay sa Sabado, namatay siya adlaw Biyernes, og sa pagkasabado mipahulay siya sa lubnganan. Matod nimo patay ang Dios adlaw Sabado, sa tinuod lang ang Dios way kamatayon. Anya na po si Brother Ondax, muhatag 50,000 kung adunay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios, manimba ng SDA Church sa matag adlaw ipahulay. Okay, kadaghan naman na nato gi isgutan ko diri. Anya na po si Brother Jerry na Ilon. Anya na po si Brother Nilo Itang Dax, klaro ang Bible, panimba kamo sa adlaw nga ipagpahulay sa Leviticus 23:3 sa Good News Bible. Sugo na sa Dios, maonay gibasihan sa mga SDA. God bless. Okay, wa naman tayo may higala, may abot magyod ang kinutuban sa ato nga oras. So niya
ang ato nga tensong mga higala. Okay, no? Magampo sa ta. Kamahan nga balaan na katasan sa mga langit. Nining kabiyon na o Diyos, ang kayong salamat sa imong pagpakiguban. Panalangin ang imong mga pulong ang mga patalihugan karon. Tuguti nga kaming tanan unda, makahimo sa pagkamatinumanon sa imong kaubuton, aron kaming tanan sa oras sa pagpadayag ng Hesus. Wala isa na malaglag kaming tantanan mga luwas. Kinta na gisalig nga madawat sa ngalan ng Hesus mga luwas. Okay, sa ngalan sa talumanon sa Jesus is our hope, o kaninyong tanan o mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan ng sablan na Brother John Dihito, ng Pastor Joel Terana, kinamihigala Brother Libby Clavis Maingon, dagan salamat o mayong gabi ikanatong tanan.